At sa mga ka-James Hub, Naday may prank among kauban guys. gikan mi sa dagat muha mi og kasag. Amoy prank na. Among kauban amo ilaron nga gamay ra mi nakuha. Garay, garay. Guys, maro ni imong nakuha guys. Maro ni among nakuha. Then amo sila i-prank nga kanira among nakuha. Okay guys, So let's start. go. Okay guys, sisimulan na po namin. Lakong dagat. Lakong dagat. Lakong dagat, ano na naman ito? Ano na, di ko naman. Lamsan ka na Jennifer? Lamsan ka na Jennifer? Sige, may kaon ko pag ano. It's a prank! It's a prank! Kareng! Ano lagi? Klaro kayo. Guys, tara guys, na-prank na mo sila guys. Katot! Okay kayo! Ate, Jennifer, Oh, na-prank na mo sila! Okay. kuya kay kaon. Kuryani mo nga na-prank ka ani. Ang istorya guys. Pag-abot din ako, nagkaunan na ako dahil nga amo ni bahinon kanay. Lima mi kabuk, taglo kami aning kaway. Kanay tao. Ya pwede sa kanang nano, kanang video. Iyahan ni dako. Yawa ka magdahom nga naday daghan. Wa ko magdahom pero gidahom ako siya. Ya, Ramsey, ikaw, Hindi, usa may istorya nimo nga na-prank ka ani. grabe, braga. Wala pa biya ko yung kaon. Yawa ka magdahom nga naday kauban nga daghan. Wala. Sa makakaon na karon. Mga kaon ta kong kanon. Kanon sa imong kaonon. Oh, Yang ang atong ako nagbuhupo man niya. Madlo ko kasag. Okay guys, magluto na magsugod guys. Babosh. Na-prank na mo sila guys. So mao na niyang last video guys. Live luto. Live lang. Dili amo na i-upload sa ato. wala biya to na pili oh. Lusira. Sige na another video na yun. Sige, okay guys, muna na tanong guys. Okay guys. Nag-impyo namin sa kasa guys. Darang mga ka-James Hub. Si Suwang. Prank, mag-iwan. Si Insek. Si Agtang. Og si Sutsut. Mamlo mo din sa buhay. So, later guys, luto na sad mi. So, babush muna, babush. Wala nga, total. Guys, para guys. Musukol gid siya guys. Ang mga ka-James Hub guys, naglisod. Tara. So dara si Kwan, ang nagluto ay dara ang chip cook na mo. Si Sutsut. Ara layat ber. Ala. Panawag guys di paluto. Magal baliw. Oh my God. Bibigyan na natin ito. Kung nasa kaliro guys, na guys. This is for 1 hour na 1 hour na mo ikuha. O, ikuha na minani. Muna ya, kamo na dira sa gawas, panguloy na mo. Ganay dagan na niyo. Gio, dara mo gamit tayo, Gio. Wala. Kasag ugwan, lambay. So
Tutsot, anong masasabi mo sa ginagawa natin ngayon? Mabling ang kasag. Marunong silang tumambling. Ano tali sa buwan doon? Panguli na mo ka nang nasa gawas. Sa mga tilang may ginani. Kapit siyang luto. So ipakita na namin yung luto. Bye na. Amo na ni guys, naluto na guys. So padaw na may mga so babush. Salamat sa pag visit sa mong kuana. So na si Suwang kakan-uno na.